adtoy manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay basa ka ni drama ita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan apilang. Ngamsakbay na, hello ka ni Julie Tumamaw, ka ni Jenny Torres, hello matkan ka Rosalie Bustamante, ka ni Elena Antonio, ni Jonathan Bakang, Susan Ronquillo, ni Noyme Santos, ni Jackie Claro, kani Manilin Cielo. Kastoy man ti surat ni pagayam pilang, Dear Manang Biyanang, kababain man nga ibaga, ngam nalaingak nga dawat. Amin na makita ken makurso na daak, dawatek. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nanang, ada siyang kwenta yo. Awan kwarta. Nag-imot kayo matanan? Awan mo't talaga. Pangala ako maiti kwartak ngayon ako. Katjak pa imot nakaapit iti mula ta anatag. Rason yo kit di data. Imot kayo nga, anya data? Uy, Ima, nag-alam ita sinilas mo. Ginatang ko api lang. Ijay ngay. Ijay ili. Duwan sa matikasta nga sinilas mo. Talon sapay. Bagya kon data maysa. Itid mo kanya kon. Nya. Kursunadam ayat chinelas ko. Wan nga rod. Bagya kon amatan. Kursunadak ngamin. Ay katun Sige, mabiit laeng tainakso ka tanto'y chinelas ko. Takukwa mo daytoy. Ay na, thank you. Ay na, nagsingpot ka matanan, Emma. Thank you nga talaga sa uulitin, Anya. Nagdawatam man ang itiday ta chinelas mo pilang. Ni Emma, ananang. Tinesting ko lang nga dinawat katintad na matanan. Anya, ay na anak ko. Ikal agbaing itikas tangar aramidem. Agdadawat ka. May mayatan tag daw-dawat ngam di agtak-takaw. Agpada amadita kita. May mayat matlangan na di agdadawat. Basta maday, kababa intikas tangar aramidem anak ko. Adala nga rin chinilas mong. Di ang kayo matdumawat no kayat yo. Pakibiyangan yun to matamin pati pa nagdawat ko. Saan mat nga dakas da agdawat? Ang kayo kit di matdawatan di sleeper ne bakat emangan ha. Tapnohang kayo nga umapapal. Tilap apalan nyo matgamin. Pilang. Tata, bagyo dato'y nakabitin ito yung adakal nga galon. Away na apay aya. Dawatak ko man. Hanyon samat nga usaran dato yan. Ay, usarak na ita. Pagsibsibog ko kadagiti mula. Ay? Ne? Ala? Nalomat gaya man je papayayo. Dawatak kon je maysa. Ha? Ay, sige. Alaan mo, timaysa. Ha? Agpay soyo. Ay na, nagsigpat kayo nga kakaruban. Hang kayo nga naimot. ay, mabita ang atasok dalay. Ay, sige man nga rod, tata. Ay, pasensya kayon, nataktak kayon. Okay laeng. At jay, lemon yung ay. Bagyon sa matay jay, dumawatak man. Sige laeng. Manggaw at kalatan, uray ta, napapamay. Kan jay si Leo. Mangugutak to niya ta. Isagpaw ko man ite idangdang ko. Sige laeng. Adaw, mga lakalaeng. Ay, thank you nga talaga, tata. Nagburas kayo matgayam iti pipinoyo, tata Ensiyong. Wine pilang. Awan ti reject na, tata. Ay, awan pilang. Nangina nga may tipipino ita. Iso nga inla ko may pati reject. Ay, sayang Ay, awan nga, uray maysa. Awan. Ay, kat nakalako kayo nga rodan. Agpabarato kayo nga rodan, Ay, jak pa'y nakasinger. Apay ngay, yung kayo agsingiran Into na umay allowance pa pilang kung natay nang ipaw-tangak. Ha? Ay? Ni, akin sapatos iji nakawaray jayan tiri daw yung?
Ay, sapatos di bakit dayta? Dinansa mo unay ususaran? Ay, dawat ako na nga ron na nga usaran. Ha? Umanayakin ka? Ay, wana kat nagkasakaan kami kanibakat mo. Alain nyo lang na. Daan sa amot tayo. Saan pa yan nalabaan? Ay, siyak ton timang laba, tata. Laba akton. Adakan pilang nagdadawat. Wana na nga managapal. Na, nagaduman dagita igamaon. Anya man dagitan, dinawat mo manayin. Katentad da. Ay na anak ko, kapilitan nga itida. Ta sigurado dinawat mo manan dagita. May atantag dawat ngam jag takaw kunak manan nanang. Ipadas mo man dato short pa nanang. Dinawat ko kan ni Tata Carpio datoy. Naiwaramat nga may balkon da. Iso nga dinawat ko na tahang kanumat nga susar ni bakat na. Naipat kano kanyanan. Limok magngaminan. Ay manjak, ay na anak ko di kalaagbain. Pati short pan daw dawatem. Katandang aron nga usaranan. Di pa kaya tayalaan kayo. Jakmat nga piniliti suda. Kukwayo datan. Hindi kayo katagyaman tailaklak aman kayong ay daw dawatan. Anya. Intan makipurdiya pilang. Welcome kano ti amin amapan agdalaws. Tangdanan datayaw. Apay adalusan dati balay da? Pumanaw dan ijay, ta ipaabang da kano. Ay, Umaikan, ta inta tumulong nga agdalaws. Ta isupay titid datang danta. nasakit isiyakap ko. Anya. Da kayo latan Angam kita akto mat di. Sumurot akto no kaskas ano. Na, nagladaw kan. Dandani kami malpasan nga agdaldalaws. Hanak mat nga umay agdalus. Anya nga ruti ko umay ditaw. Na, apay nga daig kamuasa ko. Pangusaram dita sa ako. Ayan na di aking balayan nanang. Aday jay kusina, aglut-lutaw. Sige tama panakman iji ayan na. Apay aya, anyat ibagam kenkwana. Secret nanang. Nanang, umuna akong nga gawin niya. Sumaruno kayon ton. Nay, anyat ingkargam dita sa ako abinaklay mo nga ay. Dagitay intad ni madam. Radradyo, lolas kam kalkaldiro. Aglalaok dagito yan nanang. Inted na, wano dinawat mo manan. Intad na. Sige, mapanako nanang. Ay, umayak mo tan. Mabainak dito yun. Ibabainak mo tan anak ko. Nekat, kaswildo yung ay hanyo pala nga inala. Saanan, kababain. Isuntumit lang nga imay kamandimawatan iti kumkumpurmay. Di ka imay nakidalos. Sa ita, imay kadimawat iti kumkumpurmay. Katapay aya, impakajakmat. Jakmat tinakaw. Ay, unay kan aya nga ubing. Agawitan. Ma, hanmon samat nga ususaran datoy payong mo itiruarti balayaw. Ha? Ay, us-usar, ano rumwana? Adon samat ti payong mo. Dawatak dato yan. Ay, adatay daan apayong ko. Isunti alaam no kayat mo. Daytan mangtod ka lang aro doon daan pay. Data baron Ha? Sige matan laglagi pa mema. The more you give, the more you receive. Ay, kwa. Maasi ka kadi kanya ko. Naimbag kanyam tada trabaho yung ag-asawa. Siya kat awan. Anya nga'y alakon. Gawatak ito yan niya. Sige. Agumatang naktulaan iti sa bali. Tata Berto, nagpentas mat data tumba-tumba nga tugaw yun? Ay, Wen. Intindi kumparik dayta. Regalo na kanyak, edi kasangay ka. Aya, nagmayat matanan. Ipadas ko man mataag tugaw, mabalen. Ay, kit mo na. Ay, sige, ito ka ba? Banasay ka. Ay na, nagmayat matanan. Kasla nga agin inda yun. Hanyon samat nga usaran datoy. Dawat ako na. Saan? Regalo na kanyak dayta. Kaya usaran mi dayta.
Pag sinsinublatan mi kinibakit ko dayta. Hanyo nga bagbagay tagtugaw iti kastoy. Dawat ako niya, tata. Bagikon. Anya? Ay, saan Ay, pasisyakan. Sila bangkiton, tidawatag. Anya kayo matanan, mangtut kayo bangkito pay mat. Ay, regalo na ngamin kanyak dayta. Kat irigalo yung mat kanya kon, Ay, saan mabaling? Ay, pasisyakan. Saan di saan? Inut kayo mat nga laklakayan nga. Ay na anak ko, kababain kan, pampanaganan da ka iti agda, tagdadawat ka nga main. May paritan na yatag dawat? May daruman na yatag dawat? May baludan na yan, anang? Ha? Umapa lang dagita. Ulitak man nga ibaga. May mayatag dawat ngam diag takaw. Kandi kayo kay diagyaman ta makatipid tayo. Ada dagiti daw dawatak nga ususaran tayo. Imbes nga gatangan tayo haanan, di supay ti igatang tayo kuma. Wan ngam pilitem met ti taong agpadawat. Nga uray di da kumakayat kat pilitem adawatan ti daw-dawatem kadakwada. Ay na, adamat lang kadakwada data Apay mapilit ko nga rod isudan o talagang handa nga kayat. Wan ngam gumura ka kanumet no di dapat ganti kayat mo anak ko. Ay na maday ti kasta. Ni, anya dagitay mo, ima? Dagitay man napidot ko dita basuraan. Napipintas pa nga min abadbado dagitoy. Imbasura dagitay pimanaw a borders dita bangir a balay. Ni, asino nga dagijay? Jak am mo dagijay. Nabiit damat la nagabang dita balay ti kaaruba tayo. Aya, uy, nagswerte ka matan. Ay, sang hambag matdatan. Wen, pasig abadbado dagitoy. Jakon kinalkal iti unag. Basta binagkat ko latan. Takas lamayat pa'y mat dagiti karga na abado. Ay, dawatak nga rodan Ha? Sige na, adamat kwarta yung igatang yu iti baduyo. Ngam siya awan trabaho. Sige, bagyak datan niya. Sige, niyagmon. Bagyakon niya. Thank you, Emma. Sige. Sige, kukuha mo. Wow! Nagpipintas nga talaga. Bagbagay ako, nanang. Nangalaan manan kadagita abadaw. Nang dawatam manan. Napidot ni Emma iya basuraan. Ngam dinawat kon. Manan? Kitaan nyo man no bagbagay ako. Nagmayatifit yung nadato badu. Kandato sandal. Husto-husto na kanya. Ay katlaba ang paymot Hanan. Lablaba ampay lang. Usarakit din. Ni, ala, ada pagyan dua nga pante itoy. Wow! Nagmayat-mat dato yan. Kurso na dakti kolor na. Kan ada pa'y bra. Apag iso ay, narot-rotan dagi di underwear ko. Ay na anak ko, ibulang mo dayta. Apa nga ibilang ko, sayang Ay sus, pati dagita pagtatak ko nam. Uray ko manubarbaraw. Kurso na dak nga rod. Madlaw to pa yung anangin na dagi to Ay, Jack, makagatang iti kakastoy ka ngayon na. Sino dyan na ang light? Ay, nagbangsik. Ano nga rod? Uray siya katadamat mga angot ko. Na, si kansamot pilang. Si kansamat nanang. Angutom ka de, takilikilin. Angutan niyo matatakay-lakiliyo. Siya nga tang agpaiso aya. Ay ikatuman nga min tabadom. Talo aldawon adi mo sinuksukatan day ta dinawat mo abadaw. Ay, Na, ay na. kumanudkod ka. Agagatalak nga rodan. Naggatal nga ka na yung dato kilik-kilik. Kanta-entero nga bagyak. Grabe tigatal na. Ay sus, ingkagdigaws. Agud-gud kansan. Nanang, kitaan niyo man no bagbagay ako dito badok. Nay, nangalaam manen di tabadom. Apay, di mo pa'y laimbulang dagijay. Kat agagatil ka lang arudan. Sabali manan datoy. Ada na pidot ko nga hambag. Kat dato tilinaon na. Ada te wallet. Ngam awan mat karga na. Ngam inalaklatan ada te wallet. Dati man kataan niya ka di. Na, una yun ti panangigpil mo di tawalay. At dakarga na aya. Awan nga ron. Ngam inikak iti basit Anyan,
Kas kalabak nang iti kastala nga manak ko. Maya tupay. Agunay ka. Addan sapay na iburda anagan dita pantalon ken badom. Ken na agpadamot anagan ti na iburda dita. Wan, isong agpares na gito yung abado. Kanuray dato walit, adamat lang na iburda nga nagan. Nay, akin kukwa ngay kadagita. Adamot nagan na. Tsaka mo Hindi daan pagan ano datoy. Taimbol lang da nga rodan. Anya. Ay, inakman gumatang iti bawang kansembuyas. Santo ag-awi dakton. Ay, nabanog ako nga agpagpag na. Mabiit man lang. Siyak di kasasaom, nana. Wan. Oh my God. Ni, apay, ibatan da. Apay, Di ka pumanaw. Tamangayabak iti pulis. Si kagayam tinang takaw iti mapukpukaw abag ko. Anaglaon ka dagitin suot mo. Anya nga tinakaw ay bagbagayo. Ay sus, awan mata mo kay ta. Badok daytayin suot mo. Kanta igpilam awalet ko. Kukwak dayta. Dayta na iburda anagan ko dita bado ngayon suot mo ti ebidensya. Kan oray tawalet ko. Impaburdak matlaang tinagan ko dita. Ay, awan na mo kay ta. Hanak maglagdataka. Kunak no talaga maibalod akon. Ngam na imbaglakit din tanamati kanyak ti bakit nga kinkukwa kadagitin suot ko akagawaan na. Nadidigra kitikas dyan na pasama kanyak. Iso adya kun naaramid tinagdawat wano nagpidot iti kagawaan ti sabalik. Tanagbuteng akon. Alakastan to'y pagayam mo bilang. Aniyan, makaisemak mo lang arod iti daytoy nga impadramam kabsat pilang. Nasaya at matay ni Jamon tar aramidam. Agasam dayta. Uray lang gud kan, gapo iti kadadawat kan kapipidot mo. Libre nga agpaiso ng perwisyo matimpay na kan ka. Nala, pagyamanak ting ka panangibinglay iti kapadasam. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam pilang. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Hello, papagayam! Dahil manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang yo abiyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sapay kuma, tanakaradkad kayo kanayon, anya, papagayam. Ti surat nga intay basa itakat, manipod kini pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Ngamsakbay na, hello mampay kadabor, urap dita KSA Riyadh. Ni Irene Grace Morales, dita Tarlac, kanami na pamilya na kang runaan, kanila kay na, nga ipatpatag na, ni Boy Niger, Doktor. Kani, Krills 5, dita Ilocos Sur, ni Arnold Martinez, dita Canada. Kastiman, ti surat, ni pagayam tayo naglingad, itinaga na krisa. Dear manang biyanang, arapaap ko ti bumaknang, isa na pili akitagbalin anobyo, tati kayat ko pakyasawaan, katayad da mabalin na, tapno instant, ti babaknang ko. Saan na pa nagpalastog ngam andamot it surak, iso nga dumat nagitag gusto kanyak. Ngam no pada ka nakurapay tagaram kanyak, basta dadagos kanyak. Rugyak nga rudan, ti agsalaysa. Naimbag na orasyo, Nana Maria. Mabalin ti umay? Ay una, sumrag ka, Gino Barok. Agyamanak, Nana. Malaumay ka. Nagdugaw ka. Nigadikri sa timasapul mo, Barok. Uwan ko man, Nana. Adda ka di? Ay, ada. Ada ay silid na. Agsil-silpon. Mabitlaan tayo baka. Masadutak arumar, makaturturo ka. Didak parungwaran dito silad ko.
Awan oras ko asumangon iti asil naman abisita dita. Ha? Ay, sige nana. Baliwak to lang ang tagpasyal. Tamangan makadisturbo akin ni Krisa. Ay na, pasensya kan Gino Ay, awawatam lata kumanda anak ko Ay, kan ibati kong to ginatang ko a burger kan ice cream. Kanan yung tulatan kini Krisa nana. Ay na, yawid mo unta di nakamutsangon di anak ko baro. Ay, saanin nana. Para kada kayo kini Krisa dayta. Adamat ginatang ko a para ije balay nana. Anya matikas ta nga style mon, Krisa. Nabainan pa'y piman ni Gino iti naramid mo. Pagan ano ko maday di atao. Kanayon ko lang aruden ako silapan. Ngam di pa ilamang rik naman. Ay na, Krisa, sana nasayati kas ta nga ugalim Ay, agsupla-suplada ka kiden. No di mo ida kaya at kasarita mi tinasayaat. Sana kas ta supsuplada am ida. Dagulit damat ngamin. Ay kataganos ka at kursunada da kakat nga rodanak ko. No awan pa nagayat mo kadakwada ibaga mi tinasayaat, di ka agungungat. Kasur-suron akit kitaan ti panagrup-rupa da. Uray kumamat no gwapo kan baknang da. Ha? Inton maminsan nga umay mananday di Gino. Ibagayot awanak. Diyo paspas kan dito'y balay. Ayun gayam. Kanentayon ati ice cream. Kamarunawang. Sayang. Ha? Naimas nga iparis dita burger aginatang ni Gino. Mangandayon ananang. Tapag isong mabisinak manun. Na? Naimbag nga oras mao, Chris. Ay nanang! Umay kayo! Adda ni Tata Sani! Nanang! Adda sa nga iliyo! Mabit lang at digdigusan. Urayin yun ni nanang ko tata Tagdigdigos pa eh. Ay, kwa. Ay, saan anila ng mutigagarak? Nanang! Darasin nyo ata ni! Matiktikanan ni Tata Sani! Sige tata, urayin yun dito'y balkon ni nanang ko Tagdak pa'y aramida. Ay, ni Chris ako matigagarak, Maria. Wen, amok day ta sanay. Tamok ka kursunadam di anak ko. Hanggang timaray mutan. Ha? Nay, ay napanan na ngay. Nagnay jay kusina. Napan siguro di ta karuba Aniya? Ay, di naksamot kaya't jay anak mo, Maria. Ay, di ka kayat nga upayan sanay ang napili di anak ko. Amom mo ti kinasuplada na. Nang runa no may papaniti lalaki. Maria. Ay nagsaysayang kalay ti oras mo kung kwa Iso pa nagkunak, sumapul ka langan iti sa baling armam. Saan lang nga oras ti saysayangam iti anak ko? Pati kwartam. Tatunggal umay ka kadaytad mo pasarabom kang kwa Sayang. Ay, oray ko no sangwandak. Kaya't ko amang ngagan amis mo kan kuana. No talaga, adinak kayat. Di namot nga rod kaya ti sumangukan ka sanay. Taglibas mo ta pumanaw no sarong karam. Ay, anyan. Ay, nga mala. Saan ka mapukawan ni Tinamnama, Maria? Barang no sangwanak tumatlaang. Ay, kanuan gayam. Ibati konto'y pasarabok kin ni Krisa. May sa kilo abang aos. May sa karton adunat. Kan may sa kilo a grapes. Ha? Ay kababainan kan ka sani. Tila may titid mo iti anak ko. Kadi nakamot kaya tasangwad. Sana balen. Basta ibagamtukan ko na nga inted kao na kita. Ay na, nagsamit mo't dayto agripsan. Nanang, umay kamat mga nun tanay. Maibusan kayo, nagkapoy-kapoy kayo. Ay, Anyat sin naayan nyo di tayo. katsi ka. Itartarayam di tao no may sumarungkar. Ngam nagrawat ka matamang ibus iti pasarabo na kan ka. Kat kanin tayo tainted na nga ron. Alangan nga ibrilang tayo. Wan na angam sangwam kumamot ida. Ano kas tiya sarungkaran da ka?
Ay nananang, nudyak sinango ida, kaawatan adyak kayat ida. Kan may sa, alangan mo't nga ibul lang tayo dagiti ited da amakan. Kanan tayo Anyaya ti sapsapulam iti may sa lalaki, Krisa. Di ka pilamang pili ka dagiti agararam ka. Mapmapanan ti tawan. Apay, kayat mo ti mabakatan na balasang. Ay, manyak mo't na. Yak kayat ti agbaakan niya. Kayat kumit ti agpamilya Kat sa di ka makinobyo. At daamin na asawa mi agagayim mo. Si kalatawanan. Ay na, yak pa'y nakita tay dream boy kong friend. Apay, anya nga minanya ti dream boy mo. Gwapa, wano baknang. Gwapo kan baknang. Di adan, kan syempre, nasingpet. Anya? Ay, sus, di ka una agarapa, apren. Narigat ang bisyo sa unay. Ay na, kakaiso na alibre ti agambisyon, friend. Ay na, mabakitan ka balasang no na nga to unay ti standard mo. Ay, basta, urayak nga dagaram kanyak akastang friend. Napintasak mo. Padyak nga da gusto kanyak a professional. Nga uray awan ti inturpos ko a kurso. Ngamin, napintasak, friend. Ay, agawi dakit din. Tanabanuga kun nga agis strolling dito'y plaza. Ay, no adda ko mga minlugan ko man. Mayat ko ma. Awan man. Ay, kaano aya ang maadda anak itilugan. Daytay ko makatumbong iti professional nga asawa ka. Taybak na. Ay na, nagmayat kat ko man. Krisa? Ha? Aljon? Si Kadaytan? Uwan, Krisa. Ala, limok magka. Iso adandan ni di ka nailasin. Kinabayagan adita nagkita. Kunakit di ano nag-abroad ka. Wen, nag-abroad edi. Yung edi nagawid Entuloy ko tinag-eskwela. Aging ka nakaturposak. Kasta aya. Ay, isumit lagayam anak ka uniform ka iti uniform ti pulis. Balasang kabay? Wen Aljon, si kangay, nangasawa ka? Baruak pa'y Krisa. Ha? Talaga? Wen, ay, intaman pa'y agmerienda. Pag-istoryahan ta, Krisa. Uray ta paawid akmutan. Eksakto lang amin anakita ka. Sige, intan Aljon. Makasta, nagkita kayo kun ni Aljong, Krisa? One friend, katay na, ad-adati marsi ka. Kastaya? Ang uray ka. Di mo't ka na yung nasuplada ami di tayo jay. Saan mo pagananaw? Ay na, di mo ipalagip tinapalabas, friend. Lipatan mo dagit na. Ha? Ay na, di mo lam mo. Kanayonan nga agchat kanya. Kan pasaray ipasagid na ti panagaram na kanya. Anya? Kayat mo, Mag? Ay na, saan ko nga ugali tagpakipot? Aklo nag-adagos ni Aljon, nagdaton kanya. Nanang, adakadwak asin mangpet. Ni Aljon, nobyok. Ha? Pagmanok na. Ay, God bless you, Barak. Si katay kadalan ni Chris sa iti high school day. Uwan na. Ay nananang, sir ko na yumatkin ni Aljon tapulis ni Aljon. Ha? Ala, tilay bagbagamat, Krisa. Kababay. Ay na, basta siya, proud ak unay ken ka, Aljon. Ay ko na imbagmanta kinayat mo latat ya anak ko nga uray sa na professional lakas kan ka, Barak. Ay na, nabayagan nga agayat ni Aljon kanyak nanang. High school kami pa ila idi crush na. Ha? Ay, nala. Ingkakit mang isaganan iti merienda tinobyo manakaw. Friend, kadwak ni Aljon, may asawa to be. Ay, kumusta nga Sir Aljon? Di na ko manawagan iti sir. Kas kalasab sa bali. Kasta atirong mga mayawag kang kata. Pulis ka kang aroden, sir. Sige friend, mapan kamin. Saan kami nga agbayag? Tadapay papanan ni. Sige, ingat kayo. Nasaya at nakita da ka dito, Istor Gino. Ha? Asino nga itakaduam, Krisa? Nobyo. Gino, professional to nobyo.
Honey, iso ni Gino. May sakadagiti admirer ko. Nice meeting you, bro. Kastamat, sir. O sige, panawandakan. Tagpaili kami pay Gino. Ala, mapantanhan. Aday tanti tricycle, honey. Parahan. Para! Ay, agpaili ka, Krisa. Wan tata, aywan, kadwak ti boyfriend ko, ni Aljon. Ha? Ay, no kasta, adan nobyam. Wan tata, professional ni Aljon. Ay, kasta ka day. Uwan gayam, adapay itulod ka. Ay, ijak pay agpaili, Krisa. Mangkita kayo lagan, iti sa bali, pagluganan diyaw. Di mo ko manibagbaga professional kadagiti amom, Chris, ha? Kababain. Anya ko mati kababain iti dayt na. Rumbangkit di ko ma-proud ka Ang mga nibagatang agpalpalastuga. Jacket ti kastahan, eh. Very humble ka mat na unay, honey. Oh, katkasano, tulagan tayo ka din ti kalay sata. Sika man. Palubusan na kakadin ni nanang mo ang makiasawa? Ay na, nabayagan Syaklatag madmadi, tawan magusto kadagiti agar-aram kanya. Si kalaang ti kinayat ko, Aljon. O sige, dumanon kami nga rodan, honey. Ikasano ngay anak ko. Kinilumot ka no akarni tigatangan tayo inton kasaryaw. Ay na, awan problema iti dayta nanang. Praktikal ti biyag itan. Kan naku napay da Aljon ada tayo lakano tagsasango inton kasaryaw. Wen, tasayang di igatang iti baboy kas kadanwang. Pangrugyan milangan May kawan na. Sa bagay, itinapatag, agkasar kayo, tanay. Kanayo nanti pa nagkuyog yaw. Dakal madgayam ti balayo, Aljon. Wala ni. Dito'y tinapanan ti kwarta. Nukas na. Sika tinaggastos dito Wen, iso na lang ta ado kami agnanay dito'y. Siyam kami agkakapsat. Kat adamin dagiti pamilyada dito'y. Anya, nukas na. Ado tayo ngagkakabalay, Aljon. Wen, bakit? Anong santa na? Sana balik? Ta dabukod ta asilid dito'y. Kasimot ngaming dagiti kakapsat ko. Siyak lang tinamnaman da makatulong katakwada. Awan trabaho da. Anya, apay ngay adida sumapol iti pagtrabahuan da. Adamot kidi pakipurpurdiyaan da nung minsan. Anya, Isasapay ko ma, tamano samtiag na dito balay mi, Chris ha. Balay tayo, kunak kuma. nagsweldo kan, Aljon. Manon abulan nga agdandan nata. Ngam di ka pa'y nagrimit iti sweldong kanya. Basit lang amin ti mapatbati ti sweldo bakit. Ta, naglunak idi. Kat ibaw-bawas day ti sweldo tilon ko. Anya, Kat ti mapatbati sweldo, agdiretso iti dua aputot ko, iti ex-GF ko. anya, nukas ta. Adda ex-girlfriend mo. Adda duwang anak yo. Uwan hani, saan kami nga agkaalaan? Iso nagsina kami idi. Ngamjak in kasar day jay. Tas ikagad nga rutin kasar ko hani. Tagajay anak ko ti supsuportara. Apay ngay, adi mo imbagbaga dagita kanya. Sorry, Krisa, ha? Nagamakak namin. Amangan mo sila anak. Pakawanan lang ko, Krisa. Okay? Kumusta ngay, friend? Agilibri ka mamag. Ay, awan kwarta. Anya? Di ka mamag. Sikat awang kwarta na, ha? Profesional di asawam. Apay, di na irim-rimit ti sweldo na kan kaya. Ay, saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Mangibaga ka man kit di, no adda mom apagtrabahuan tagtrabaho ta. Tiam mo dagiti tattao na pintas, tibiyag ko iti sidong da asawak. Tiam mo da, aglaplapusan na nak. Ngam di dala mo apasaray makautang kami pa yan.
Tasaan mo't lang amin na dagiti putot ti asawa kiti ruwar ti supsuportaran na, tapati dagiti kakabsat na katultulungan na ida. Namin anong imbaga kiti asawa kalumasin kami ngam di na kayat. Iso ano masurunak, pasaray agawidak iti balay me. Tamay stressak. Katita, nagsapulak mutan iti trabaho, kat agtintinulong kami nga gasawa, amang isaksakad iti panagbiag me. Kat jaka mo no kaano makalungaw kami iti panagbiag me. Alakastan, ti pagayam mo, Krisa. Kasaritam latta ti asawam. Ay wam, pagayam Krisa. Ibagam anasay-saya at mutlaan, no lumasin kayo iti pagnaudan niyo. Agbukod kayon. Tanod da ka na yun ti asawam iti poder dagiti kakabsat na. Ad-adda asumadot da nga agsapol iti trabaho da. Ta syempre, adda ti kabsat da naman damang tulong kadakwada. Nala, agan anus ka. Anya nga ikat kinayat mo mat ti asawam. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam Krisa. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hello! Naimbag manan nga oras yo. Dahito manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanag. Ti surat ngayon tayo drama kaniba sa itakat manipod kanipagayam tayo naglingad, itinagan abunjeng. Ngamsakbay na hello pay kada fair dolo di Tabulacan. Dari sa Rivera kan dagiti gagayam na ada Jacqueline Pachaw, Russell Catalino, Linda Anglib, kani Annabel Anayasan. Kani Ma'am Imelda Inero, di Taasingan, Pangasinan. Kastiman, ti surat ni Pagayam Bunjeng. Dear Manang Biyanang, ilingad na kuma itinagan a bunjeng, adaan iti asawa kan talong nga anak, kayat kumatapay drama ti kapadasak. Sakbayan ng asawa ak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nasayate may kadito store, Bonjing. Agilibre ka man mat. Kakaiso na ngay may kaditoy. Sika, at agilibre mayang. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. O magindi Ang kimaro nga raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nakbo ngamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibre ka kay din. Sige. May sa labis ko, yan may sa adyos, ti kabailak nga ilibre. Ay kat, respitar ka. Ano dahi ti kabalam nga ilibre para kanya? Ay, Wayne, umay kantuman ni Jabalay, ta umay ka agdalos, tangdanan ka. Ay kawana, kaano ya? Siga, kaano ti wayam? O sige, umayakin ton bigat, Bonjing. Nagapam, Medyo store ba kayo? Napanak yung matang itasing. para asin lang ang agatangam. Nagpayag ka. Asino man ang tikinasarsaritam iti store. Dagijay man ang chicks mo. Ulay laki, di na ito asawak ta agimon man Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan, di mangisukat king ka? Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapagimimunan. Saan mo? Sika, di mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akaganigantin mo. Sinalbag kakit niya. Ay na, ex ko dagi dayon, ex. Nulpasan ti amin kada ka Pass is pass. Imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro, dahil. Sika lang ti love ko na kamay. Promise. Sardangam ti kasta nga aramid mo bunjang. Di nakpagpungtutan. Tamangan noan niya ti maaramid ko. Kunjay, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Diyak amo di tang asawa.
Simromantik kinalaing nangagi mo. Apay, adda chicks mo aya. Awan mo. Manipod ng asawa. Inidya akong di babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga rod nga gimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko ah. Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ako madla kadakwada. Apay, dakas na makisarita iti ex. Ay naanak kao, no anya ti saan akayat ti asawam. Di mor arami din, tapno maliklikan ti saan nyo apag kinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak, wain, at akarbangan na agay mong. Mawan mo't madingar aramidag. Nadalos ti kong sinsak nanang. Pas is pas, kunadang araw. Bunjing, apay nga da ni Mayang dito'y balay. Tangda na agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbaga kaya aman ang dan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak nga rugin ka bakay. Tani, aw-awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabalnog ka. Anya, Kaasi kang amin bakay. kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y Mayang nga ex mo. Ay na, Mare. Di ka kadi agim imo. Tanabayagan nga awan kami. Linipat minti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas is pas. Jakpat yan day ta. Pas ispas nga. Ipaspas kun to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyalaki. Papanawam day ya babae. No di mo kayat nga agapat ah. Ay na, awan mo tilumbang nga pagapahan ta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka agyaman ta at katulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadi agkaskas tawan. Nay, anyat sang-sangitam ngay may dito'y balay, Maray. Dito'y kami amangal daw nanang. Anyat si Daya. Dinengde nga nasagpawan iti natuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun nanang. Anyat sang-sangita maya. Di manugang yo ah. Nanangdan iti agdalo si Jibalay. Adi nempakpakada kanya. Di ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang JX natin na yaban ng aglaba. Asinumat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinada. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na pailangaging gaita. Ay na, atap mula ang dayta. Awan pamanagnag mo, anak ko. Saan pa'y lang nga umdas sa pamanak na kaya tararamidan ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi JX na. Inayapan na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. San ka unay amarigatan, anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Apay, anyat masapul mo, Jonah. Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga. Agpa-body massage kano. Anya, ay saan? Anya aga po ang masayam ti asawak. Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho iti salon, Maray. Ag-body massage kan beautician. Kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawak. Tapaati dugak jay buok na. Ha? Jay ko kunangay. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton ti mangkukukan kwa na. Adda nail cutter mi dito'y balay. Pabulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan. Isublat mo man ni bakit ko. Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah keng ka. Agpamassage ka, wano agpapuwis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing. Ay, saan natin? Agbinulan kami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit? Sumango ka man. Di ka kaya paspasog no. Tawa mo madingar aramida ka. Anya kamatan?
Ang damat ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngam dyan pa ex mo. Unay lakit din aya. Patinto mo lagi ta ex ko. Pagimunam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo ti kay kayat mo nga ayaban dito balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pahit. Ay na. Agasawatan ba kayo? Si ka nga ro ti winner dito puso. Si ka ti kasar ko. Ti inasawa. Si ka ti Reyna dito puso. Awanan ti sa balipay. Alan sangon nakman. Dinaktal-tal ko dang please. Maturog ka kiteng. Masurunakan ka punjeng. Inayabam man kanugaya man da adyo na balay punjeng. Pagsinsin nublatam kanu idakin ni mayang nga ay ayaban ijay balayaw. Wen, yung trabaho ti makagapaw. Naapay nga umay da balay. Amo yung may alabandera ni Mayang. Ken beautician ni Jonah. Ay na anak ko, amom lang aruden apagim imunan ni Marida gijay ababay. Ta ex-mukat nga rud ida. Ay na. Pamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang arudan. No siya, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga arudan, pagin mo unang pailahan. Saan mat nga rud nga agpada ti ugali yu iti asawam. Nalabos mo't apanagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun na. Pagimunan na amin nga ex ko. Kahit amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minan nga ay ayaban ijay balayo dagijay ababae. Ay na, kwartak di tangtangtan ko kadakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na tararamidag. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusakpay, dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya, tikas ta. Anya? Ay, diyan ka man amo nanang. Yung kasla maragragsa kanak no makitkitak dagiti ex ko. Nangrona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknak eh. Nakatata-erak launay nanang. Anya? Jak kayatan ti mapan iji balayo bunjeng. Mismisungutan na man ni Bakumaw. Kasday na laeng. Style na mayang. Kasla ka na yung nga binulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina kon. Kan kanayon na nakatiger look kanyak. Di nan sama kaya ti panaglablabadak kan panagdaldalos ko di balayaw. Ay na umay kakit di mayang. Di mo ikan kano dyan sawa. Baka pagimimunan naman. Ay baya mga gimon dita. Awan mo madingar inaramit ta. O magkidi ang mabuti nga kon kani Bakumaw. Ay basta umay kaglaban no bigat mayang. Sika lang di magustok ti panaglaban. Iso nga umay ka wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo ko yun dito balayo. Day, papanamaya mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige, sana balitawan mo't ki di ti papanakita. Agyamanak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiina dito. Dagiti mo't laubing tanda ditoy. Awampay ni mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw, basta kunana mga da importante papanan na. Anya? Nanang, yaud ko nga rudan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimmangput ka idirabi bakay. Parbang sama tayo dyan. Wen, tanala daw analpas ti party nga inatendaran mi. At na parti nga inatindaram, ngam di ka pa'y nagpakada alimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagiti batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasendak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may isa ka dagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Ngagkuyaw? adong kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga minti adalugan na. Kat siyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit
Dagiti ubing ngay. Asino ti kadwada? Ipan ko pa na igibalay dananang ang. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta. Italaang man. Maburing ak dito balay. Iso nga agrelax takman man. Uray sag paminsan laang. Nadadaal ka, Jerepta. Di mo't lumamisan. Ay, adamok nga agriper. Expert nga agriper iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay, bamtuman nga rin bakit? Ta ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa eh. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta ah. Tadakil ti discount ko no iso ti agriper. Bunjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadail arefta. Hey, limbang nga oras yaw, bunjeng. Malang, sumrat kan Loreto. Okay, maray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkos na. Nalaing agriper ni Loreto. Kandakil ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti meriendana. Kan agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, gusto pa'y dayta. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha? Inak makichandan bunjing. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka nukan. Ha? Apay ang makilugan ka iti ex mo? Kat, maan ano ko ma. Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Mas lawan delikadesa mitigas na aramida ma. Ne, anya ko mati dakas iti day tangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan anagsina kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan madingar aramidan mi. No kasding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinta! Ha? Sakti Roman! Agbati ka dito balay! Ni, apa yan? Saan ka manhig? At darik na ka masakitan? Ammo mo ex mo, makikuyog ka ng guwana. Ha? Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha. Patasang tim makikuyog, tadakis ka kanyak. Amo magayam ti masakitan? At damat gayam riknam? Nga mapay hapas pasakitan na. Ha? At magayam riknam makasta? Nga mapay akanayon mo nga yaban dagiti ex mo dito'y balay. Apay Bunjeng! Ala, Rosro, di ka nagsangit ba kay? Surin, Wan, surin. Di akong ulitan dahil diyang hinaranit ko. Di ako nayabandag diyang ex ko dito ba? Promise. Ala, huwag na gusto na. Surin, Wan. Ayatin ka ba kay? Promise. Klik-klik ako nga aramidan, iti saan mo akaya. Basta, di ka ba makikuyog iti dahil diyang aloreta, Wan? Wan, sanan. Ingkagarak lang dayjay. Tapno makarik na ka. Iso pasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang arako ko na. I love you, tunakay ko. Bakit ko? Nagpinakawan kami nga ro diti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Naawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako dagiti ex ko. Kat ita naragsak kami ngagdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, Bunjeng. Tay kanayo namang ngagantayo pagayam Bunjeng. No anya ti mulam, isuntumutlaang ti apitam. Isuan na saya tunay ta nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung dagpin na sakit tap nagtultulo yung ti kinaragsak yo asa nga pamilya. Bueno, papagayam, di tanti nagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam Bunjeng. Dito'y drama tayo. Manang Biyana!
Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo, kumusta kayo manan? Naimbag nga agsapa aldaw kan rabii, ititunggal maysa. Siyak manan ti pagayam yo, ni manang yo abyanang, amang kabkablaaw kada kayo, itinaragsak nga ingkay pa nagbuybuya. Kan panagdangdang nga gita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Isurat ngayon tayo drama itaket, manipod kinipagayam tayo naglingad, itinagan abulog. Ngamsakban na, at dapay kablawan tayo. Ngamin, kasangay na itangal daw, awan sa bali, no saan ani Ma'am Virgil Lamog. Happy 60th birthday, Ma'am Virgil Lamog. Dita Barangay Sansalan, Lambayog, Sultan Kudarat. Kumusta kayo amin dita papagayam? Sapay kumat, ando pa'y atawan, timadanon mo, kan ang nanayon ti kinasalon at iyo. Kastamot ta na makablawan, tinaragsa ka pa nagdangdangag, damadam, kabsat, charito, wano chato, Santiago, and company. Hello, kada kayo amin dita. Kastiman ti surat ni Pagayam Bulog. Dear Manang Biyanang, adda idi ka rubame ngayon kailingad, itinagan abentong. Kanayon nak ngay libre, kat nukas jaya mabartekap, jakon ammo tilubong ko. Maulaw akon, kan iturog kon. Nagbalin kami nga rod, anasingad naggayam. Rugyak nga roden, ti ang salaysay. Nagalako kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulag. Unta ta, nakachambang iti preso ti laya ita. Ay, mayak ang arod. Ay, way, awisin ka man, taintag siyak. Ha? Manayin? Si kala ka na ayon, ti mga awis kanyak tata. Kababain na na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibaraw. Agbarbar kada tangaraw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang araw. Ngamsak mo tagilibre ta ha. Ta adamot tayo naglakwa kadilaya. Sanay. Siya akong. Mangitugot ka lang tayo. Ti pakit manim ha. Siyak na gastos, okay? O sige nga raw tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Eng ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartukan. Ilibrinak ni Tata Bintong bagay. Kunam nga ilibre na ka. Apay nga rin ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, damit pakit man ka bagay. Alamom, ang mga no, makadalabo sakit ti isang alaba kamatis. Anyot pagbayad ko nga eh. Ay, di mo alaan na amin ti kwartam ah. Ala, uwan. Natol, idulin mo to'y daduma. Wala tay gatang ti iti semento kanyero. Kuna mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. Uwan bakay, mala, idulin mo dahi ta. Basit la ti balo na makwarta ah. Inton marugrug mo. Saan? Nakasipti dito'y bulsak bagay. Unay ko dadanag mo na yan. Sige, mabana ko na. Urayin na ko ni Tata Bentong. Ang kudrawan, di ba nagkita, Tata? Nabarte ka doon. Ay, saan pa'y? Kapailampay na ita, bulog. Oh, agto pa jarak. Inumo mong data. Tara. Maulo ka talaga na. Wala na. Diyak kabalanan, Tata. Idungog ko man kailangan dito. Nala, iturog mo pa lang araw, baraw. Kabantayan ka. Anay ko, sakit yung ulo ka. Anay ko. Nasayata na kariing kan bulog. Nakaawid ako. Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh.
Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kasta yan. Ay na. Saya to talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwana. Dayta ngamin ka, tano na bartekan, di mon ammo tilubong mo. Sana mahalya ba kanin? Sana kami nga gwalwala. Sana kami nga gisiskandalo. Iturog po lang man. Mayat kindi ata, iturog ko. Agtal na ako no kasya na bartega bakit. Kasanon, nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isang araw dadakil di utang ko na yung baganakam kini Tata Bentong bakit. Dakil di may tulong na kanya. Nan, mangtid ka man nga ro iti kwarta tay nakmakitsenda. Diyak kaya takisayan tinted mga kwarta tay gatang tay tiyero day jay. Mabila nga raw. Ne, apay ngay? Ayang ti kurta kay. Awan mo tindi itiwalit ko. Inalam? Anya, ayagtal na ka man. Awanin nalalak. Ahong, inalam. Sika mo ilang tikab kapalay ko. Asino kumangay ti sa bali ang mga ala. No sana sika. Ayagtal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Aho, amammo ka nan say. Sika matla ti mangkap-kap iti bulsakit. Sipon nagdin nata, kastandar aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsaan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw ti tibulsam idi. Tay dirit sumot ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga ro din nalalak. Awan! Asino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim gid din. Asino kumapay ti sa balian na nga langay no saan ati asawang baraw? Isumay lang ti kabalay mo. Kasta nga rod mo ti kunak, tata. Iso masuro na kidya sawa. Ipabarangay kung saan. Ah, anda, ay saan mo kababain mo ano aramidam ti kasta. Ha? Asawam? Ipabarangay mo. Kababain mo, barok si gamat. Tata, agruam nga mino, nitikas diyang aramid na. Masuro na ko na talaga. Ay kay, barok, damag ko nga agsugsugal sa kano, nansay. Ha? Idi saan itan Naikat na mo tunday ta abisyo na. Oh, ngata. Ay, di mula mo baraw. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsugsugal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kasta ya. Iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguro. Huh, maktuak to lang. Makita na. Ay, ala. Pay amon. Di kayo unay agpungpungto. Umay kakit di barok. Taing taag halo-halo. At dala ko na dito store. Ilibre ka man. Ha? Ay na, kababayin sa Tata Bintong. Siga ka na di mangilibre ka nyak. Alaki din. Ag best friend ka lang. Nuwan niya si ka na. Kanamat Nay, ansay. Sika magayam. Ay katsumra ka, anak ka. Agyaman ak nanang. Dituyak man na maturog. Apay anak kami suot ka. Di asawak nga. Pagbalinan nak kang agtatakawan. Apay manan ay Basta dama po ka kwarta na, siyak ti pabasulan na. Agtatakaw, di pagkitkitaan na kada tao. Ang awan inalalam ay anak ka. Awamat! Unay kayo matan, kung ano siyak ti kampiyan nyo. Kastapay ti sa uyo mat nanang. Ay na anak ka, ang damdamag aklaang Awamatin na lalak. No ide, aklunak. Alalak, ti kwarta nila kay ko'y tipitaka na. Ngamita sana, nagbalbaliw akon kung naklangarudan. Kahit nakapukawan na ay iti kwarta na. Diyan mo Arar tumat ngamin. No nabartak dinan ang mutararamidan na. Naragrag na siguro katsag ti papasulan na. Masuronak. Pintas tarilom abaraw. Aywan tata. Intad tayo kasing ko, hawayano da ito'y arilo. Day, istisag na ron. Ano kasta? Aywan tata. Pilpilitin din ni bakit ko nga ila ako may kano.
Ta igatang may tibaboy at tarakinin may. Ngam, sa anak ngay manugot. Ay sos, kita kaamangan nulibasan na, kat ila ko na baraw. Ay, saan tata? Di na maala tayo ito eh. Baraw, at ginatang ko nga arak ni Digalman. Inta uminom, inumun tayo dyan. Ha? Ayan na. Ada ijabalay, siyempre. Intag sa tijabalay, agluto ang itinaimas na apulutan ta. O sige tata. Mapantaman nga rod. Baraw, dahil ito'y patisat mo. Nabartag akong, tata. Magturog ako. Kurang pa iti inunom mo, baraw. Dahil ito'y pa maudin atunggak mo dahil Sige malayan. Nan. Sige, iturog mo baraw. Itulod ka no madamdaman, ijabalayaw. Ubang kanton ayaway. Nasaya at mata nakaringkan. Nabarbartag ka man na nasimang puti dirabe. Inugban na ka man nga inyawid ni Tata Bentong. Sana bale, singput di barkatak. Anayon na kayawit, tunggal mabarte ka, bagat. Ang namayan Jerilom ngay. Itay pa yan adlaw ko. Ngam di ka kaya taringan, tagungot ka manan. Ayan Terilom. Ne, kitnod dalay di kalma na. Ay. Di ka man aging dadama ganseng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino ba'y kumat ni mga alam sa lang siga? Siga madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusa wano ipes ni mga alay tirilo. Amok aging dagamag kalahan. Ngum kinabudno na sika tinangalay tirilo. Ay, awanin nalalak. Ay sos, ammo ka nanseng. Kitno pilitin nak amang hila ko iti tirilo. Ngamjak imanugaw. Alan, iruwal mo tirilo. Pumutang ka man. Awan nga ron din nalalak. Iruwal mo kidling. Anya tirwar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minayay dirabe. Amang ano naragrag mo? Sika tinangalan seng. Iruwal mo. Pumutan ka talaga ne. May isa. Pagbalinan nakmanan nga ang tatakawan. Wa! Awan din nalalak. Awan. Ay, apo. Agda, di ka naging dito eh. Agda puli yung agtatakawan seng. Idararman ka. Saan da ka akayat day di inang kentatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Jigapsat mo. Nabalot iti, ito nagtakaw. Diyan kasinsin mo. Nagtakaw iti baka. Kani amang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas iti. Kinangkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kalding. Ay na, nabayagan na kita. Kandinak maniramraman, ta saan nakakasta? Wag tal na ka man, anseng. Iruwar mo kideng. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo kano anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga langay? Isumot lang ti kabalay ko. Awan kano tinalala na. Amangan no narigreg mo. Ay, sana basta maragrig na dyan. Inala na ansing na dyan, anang. Saan kanon nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang nga? May mayat kid di Tablawanan ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kinrilo. Anya! Oh, Tata Bintong, nakaumay ka mo. Wine, adda imit ko nga arak. Imported na ito, bro. Wow! Itala makakita kiti kasta klase tara ka. Alala, sumrek ka tata. Bro, kahit ko nga rod, ngay paramankin ka na ito. Intag kay am-am mo kabalik bayan na ito. Kan adda intik out ko apulutan ta. Mayat tata. O sige, agsat na nga ro. Apag iso, nalpasan ti trabaho kay talon. Aywan, bro. Aywan. Damag ko naglako kayo kano iti aba. Wan tata, abakan kamote. Kantay mula ka pareya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat nga raw, baraw. Ay sige, agsatan.
Pakanoy kung dagiti manok ko. Naladaw ka na kari. Tanang, ubarak mo kamay. Na, ha? Apay ngay? Awan mo itong lagitay impupok ko ang manok dito. Lagitay tiksa sa manok ko. Awan mo dito yan. Ay, Saus. Ayan dan ngay. Koo! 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 Ayan yun nga yung manok. Na, naglukong na yung ansing. Awan lang arudin dito yung balay. Takawan na kailangan. Agalwad tayo dyan bakit ko. Ngam, agore ka. Pati, ayan tayo pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo, ikatan dito yung bulsak, pitaka. Ay. Salba. Gaya. Natinag ko siguro. Dito nagida ka suba. Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay, sus. Ayan na nga eh. Ay na. Makapasurol at talaga na dyan ang sing. Eh, may nga tayo di na parte ka. Payman. Umayan, mabit lang! Isublim tinala magorta kan sing. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim. Nangilakwam. Nay, unay ka matan! Awanak lang aro di balayan o may nakpela papasulan ditoy. Amok. Imay ka idin na parte ka. Alan. Isublim ti tinakaw mo. Unay ka matan! Kaano ya, sardangan nak! Awan mo kiti bagbagam! Kasya na kumamata! Sardangan na ko na pampabasulan! Mahasi ka kumamat kanyak! Di nak-artistaan. Irwan mo kiting. Pumutin ka na eh. Anyaya darami dagtam na mamati ka kanyak! Kasya nagmad nga asawa ma! Ay nabutaw. Saan abasta pabasulam latan ti asawam? Tadi namit inaramay. Narang, di mo isakit na jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti ara. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Aw, ito iti shot mo, barok. Dak kaya din ti kastang arak. Tata, gimatang kiti sa bali nga inumak. Ha? Eh, itaman pa nga ilasin mo ti inuman barok. Unta ta, takas tu ti kahit kung nga inuman. O sige, itunggak kung dito ha. Tung pahalag timbagay nanang. Ang pwede, aging babarte ka. Yung di na mo adanong tiing kargak diti buting agam ko. Aging babarte ka ko. Ay, barok, isa ta ba ya? Di mo pa inaibos ti arak. Aging inumag matata. Ay, barok. Nabardag ka sa matangag basaw. Iturog mo pa ikaw. Ha? Sige, kasa, iturog mo ba? Teka. Ar-ari ka pa nan, tuwalit ko. Inuksot nan iti bursak. Aging kikila maklata. Tita, inala ng tikwarta ka. Sa paggalakay. Ni, nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan ng baing. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Gadyasan, binaklay nan ti LPG. Gantay kakay suna pagasme. Hoy! Tatabintong! Nakariing ka gaya ba? Ha?
Awanan kay ti Baing! Pagnugayan ti atap ni Nanang, si kadagtatakaw. Tabna, ma'am! Naging babartagak lang. Ha? Kabarok di awanan kay ti Baing! Salbag ka lakay! Laklakayan ka! Idawang ka! Ay, saan ang manok? Hindi nakita kong manok. Pagkawin ako ba? Wan. Sige, isublik amin lang nagitinalak. Isublik amin lang manok. Bakit? Ansing? Nalpasan di tungtungan niya barangay. Nagkarinita ka tabintong. Ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Nagawit ka niya balay Manjak! Alamat ka na. Usuri ka din bakit? Pakawanan na ko ma. Saan na maulit ay chay? Saan ka na papasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit? Ay ayatin ka bakit? Lab na lab ka. Pangasim ka di Di naksinan. Sulnitok tinagbasulakin ka bakit? Basta gawit ka lang. Uray do sa anak. Isa kami tagtrabaho para kang ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta, mapakawan na klagad di ba ka? Please. Dua a Domingo nga inayayok ti asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanaalukoy kumatlaang nga nagawid ije balay may. Napukaw namin pinsan ti panagtalag ko kanita Bentong agayam ko. Takunak no nasingpet, manang gundaway matgayam. Alakastan, tuy pagayam mo, bulog. Nagasat ka, napakawan na kapay ni bakit mo, pagayam bulog. Tano sa bali lang nga ditam, kunadakan ka Agasam mga minday ta, mismo nga asawam, pagbalinam ngagtatakaw. Mas isakit mo pa yan tay ka inumam, ngamdya asawam. Iso ano maminsan, bulog, saan nagaputan na singpet, may sataw kan ka, kat bastag talag kalatan. Ngamin adon, dagiti managin kukuna at tao ita. Agin sisingpet da, agin paparabor da, gayam, ada nang isita plano da. Ala, pagadalam da ita. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, di pakasalitaan, ni pagayam bulog. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amin.